So karon live ta karon diri sa barangay Mangagoy. So naa karon diri ang admin sa It's Global World GOI 101. So naa mi karon diri sa Mangagoy. So naa diri ang admin ug naa diri sad ang admin karon diri sa Mangagoy. So sila ang recognize na sila nagduplicate sa admin. So naa karon diri live ta karon diri sa Mangagoy, no? So maayong takna sa kabuntagon. So naa mi karon diri uli na mi sa Surigao. Okay, so sir, ato ang otrohon ha kay ato ni backgroundan og music kadita. Sige. Sige po tayo sa background. Ko, no? Sige. Sige ya, picture ta. Okay. Sugod na ko. Okay, World GOI 101. Republic Act 5446 o ginabanan sa mga tribo nga gipadala ang IPRALO nga sa Act 8371 sa mga Indigenous People Rights Act. So ako ning ginatulol diri sa atong magiging leader diri sa Mangagoy, Surigao del Sur, Caraga Region. Pangalan ko. O si Chu. Taga Mangagoy City. Mabuhay. Buhay. Kansa na lang. Picture kan ako yung isa. Sige. So, anak ta, no? So, pasabot, mao ni ang admin sa GOI 101 sa Hugpong Federal diri sa Mangagoy. So, ang kadaugan is a victory, no? So, ako itudlo ninyo ha. So, ang pagdawat, tanawa ang sign, bait. So, yata ang libo. So, ang pagdawat, iuna ang wala, no? Sunod ang tuo, no? So, nganong ka-chorus man eh, no? Nagpasabot, mo ni gitawag, naagigitawag, ang pagtawag ani doon na gitawag forever, no? Dili magbuwag. So, mao ni ang tinuod, no? Pagahuman, so, tuo, no? Pagahuman, so, ako balikon, so, ako tubagon, ang tubag nimo, ako, dili, ang tubag nimo, lumad. Oh. Okay. Ako, Lumad. no? Sige, so muna siya. Itubag, ingon ako, ika ang tubag nga lumad. So mauni siya ang ako lumad, ang tuo buhian, humad rin. So, ba? Ako, no? Wala. Ako, Lumad. pikas. Sige, right? Oh, pikas. Oh, sige, bye. Itudlo. Ikaw. Sige, itudlo. Ako, Lumad. lumad. Iabot. Okay. Sige, too. Buhi. Sige, isa. Sige. Wala. Ako, tubag, lumad, too, ibaw. Sunod, too. Kasigasing too. Okay na. So, okay na. So, mag-picture ta. Kapag mali. Bye. Sige. Bumalik ka picture, no? Asa. Sige. So, isay una niya mo. Okay, sorti? Atong balik na to? Sige. Okay. Murag dili sa to ganina. Nag-live pa ni. Okay, live. Ato gini live yun. Sige na lang. Okay. On the spot. Sige. Ug unsa imong buhaton giya? Buhata. Ikaw may RD. Okay, ani karon ang taga It's Global World GOI 101 diri sa Mangagoy, Bislig, Surigao del Sur nga ginumala po sa mga taga-tribo nga ang IPRALO, Republic Act 8371 o Indigenous People Rights Act
nga karon among ginahatag diri pod sa barangay nga ang mga goy kang bae Isay kode mo. Bae, Baichay. ha? chay. Bae Chay. Okay, so mao ni si Bae Chay. Okay, mao ni ang tribal code name si Bae Chay. Okay. So ato tas pikas. Okay. Bantay dili matagak ang ipra kay bati nagmensahe. Sige. Bae, sa imo na pong tapad. Masalam, no? Congratulations, no? Admin. Bae. Okay. Wala dyan na. Okay. Okay. Ato picturean. Okay. Sige. Unsay code niya ba eh? Bunyagi ba eh? Sa iyong pangalan? Ha? Cherry. Cherry lang daw. Cherry. Bae. Bae cherry. Sige. Hingan ni. Ha? So, bae cherry. Sige. Admin. Sunod. Okay. So, karon maoni ang sa right side maoni si Bae Cherry. Ang sa left side mauni si Bae Chay. So ari na punta sa Bae. Okay. Batay nga di matagak, no? Sige. Okay. Kinsay nga niya Bae? Bae Bibi. Ha? Bibi. Bebe. So Bae Bebe. Okay ra? Oo. Sige. Ikaw, i-mention Bae. Ikay magkuan, ikaw may admin. I-mention. Bae bibi, ako. Lumad. So mauni si Bae Bebe. So gikan ni Arde, no, siya ang Caraga Region 13, siya si Bae Julieta Ebuita Lite mauni ang Arde sa Caraga Region 13. So kauban sa iyang mga admin ang sa right side siya si Bae Cherry. Ang usa diri sa wala si Bae Chay. So ang usa kanina kaputi si Bae Bebe. Okay, so live ta karon diri sa mga mamangagoy. So naa karon diri ang official admin sa GOI 101 Traste ni Arde Julieta Ebuita Litem, no? So atong picturean guys. Okay. Sige, magabagol. Okay. Okay, standby. 3, 2, 1. Nadara mo. Ano balik? Mao ni ang picture ha. Okay. Kani pisito ang picture. Okay. Mutapad ko. Okay. Kani ang picture ha. Okay. Kuha ko. Okay. Sige. Victory! Victory! Ako Ako lumad! Ako lumad! Ako lumad! Congratulations! Na.